Alright, no? Happy Tuesday morning, January 6, 2026. Sa mga nag-birthday ka once again, happy birthday. Alright. This Tuesday morning ato pagahisgutan mga kabarkada. Kaya sa to ang kinabuhi man gyud, di na to malalis gyud. Di na to ikalalis mga kabarkada nga. Whatever the year come, sa kung sa panay mong palihi diha, di may tabo nga wala kay pagsuway nga umaupot sa mong kinabuhi. Natural ug normal na siya mga kabarkada ang mga pagsuway nga atong maagian along the way sa atong pagpanginabuhi. Well, kani nga mga challenges mga kabarkada sa atong kinabuhi, sa gisulti pa na to sa kadaghanan mo sa gitawag na to lamas sa kinabuhi mga kabarkada. Kung wala ni ang mga pagsuway sa itong kinabuhi, dili ni mo masabtan ang unsay purpose sa imong existence. Di man ay ginapagay mga kabarkada. Kay basin na misinterpret ni mo ba, no? Basin na misinterpret ni mo nga kanang gitagaan kag pagsuway kay abi kay gidaog-daog ka sa kahigayunan, abi kay gidaog-daog ka sa kahitasan. No. Nakakaroon sa kalisdanan man gani o di ba ka sa mga challenges sa mga trials mga kabarkada ug naa magani ka karon this morning. Let me remind you, let me remind you, as long as naa kay pangandoy, and as long as naa kay gustong makabot sa imong kinabuhi, and as long as gusto kang mo grow sa imong kinabuhi, ang mga sitwasyon sama na lang sa pagsuway, mga challenges sa kinabuhi, mga obstacles, mga tao nga libakirag-libakiro, congratulations, naaragya po na sa imong kinabuhi. Basta naa kay pangandoy. But the moment nga muhunong ka sa imong pagpangandoy, the moment nga din ka mangandoy, the moment nga din ka gustong mo grow, the moment nga diha ra ka kutob ug kontento na ka diha kutob mga kabarkada, kabantay ka, wala na kaayo itaw manghilabot nimo. Wala na kaayo itaw nga manglibak nimo. Naa pero dili para sa una nga kanang grabe gid imong pangandoy sa kinabuhi ba. Kanang gusto kang mo excel sa imong pagalingon, gusto kang kanang mo improve ang imong kinabuhi. You know what? Kung ingon ana magani ang imong gusto mahitabo, congratulations. Expect sa mga chismusa, libakirag-libakiro ug sa mga kusog mangdaot sa imong. Yes, expect yun mga kabarkada. Kay kani ato ang kalibutan, kani ato ang kinabuhi. Di man ay kompleto good kung walay mga kanang supporting cast, supporting staff ba. Kani mga chismoso, mo ni mga supporting staff na to. Mo ni sila makapasikat nimo. Pasikaton ka nga gubo nimong imahe, gubo ng imong dungog, gubo nimong ngalan. Pero in the other sense, okay ra po na gagubo ang pangalan. At least na ay masulti ang mga tao sa imuha nga mahinungduman ka sa balik-balik para po i-prove po nimo sa imong kaugalingon nga you're not that kind of person. Balikon ako mga kabarkada, kung naa magani ka sa sitwasyon karon sa imong kinabuhi nga kanang grabe gid mo ang pagsuway ba, grabe ang kalisdanan sa imong sitwasyon, or grabe nga mga challenges imong maagian sa umaabot niining tuiga, reminders lang nganong na kay mga challenges. It's because simple ra gyud kayo. Doon na kay pangandoy, doon na kay kanang ambisyon sa kinabuhi. Unya gusto kang mo grow, unya gusto kang mo asenso sa imong kinabuhi. Busa ayaw gud katingala kung naa kay mga pagsuway sa kinabuhi niining 2026. Normal ra na siya mga kabarkada. Kay gisulti pa daan sa lagda sa balaan nga kasulatan, pagtuktok tao kay ablihan ka, pangayo kay tagaan ka. Kung atong sabton lang sa kanang tinamban lang ang pagkasabot ba, dili ka ablihan o dili ka manuktok. Common sense, di ba? In short, kinahanglan naa kay buhaton para naay mo abli sa imuha. Sa kinabuhi ingon ana pod. O dili ka maningkamot, dili ka mudaog kabkab pag-ayo sa imuhang pangandoy. O di ka man trabaho, o di ka magnegosyo, kinsa man mo pakaon nimo. Kinsa may grasya ang muhatag sa mga tubangan. Grasya sa Ginoo na lang mga kabarkada kung naitaw nga motunon nimo nga bisag wala ka naning kamot pero instant ang tabang sa imuha. Grasya sa Ginoo na. Apan, the reality speaks itself. Hangtod kanos ama na ang tabang nga ingon ana. In short, dili na mo last long ang mga tabang nga instant. Mahimong makatabang ng tawhana sa imuha instantly nga wa kay hago.
Pero what really matter most mga kabarkada is kana jud ang imuhang pagtuktok, pag-ayo sa bisag unsa may gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Kabantay mo, adto naman gani kay binuhatan nga dili maayo aron makakwarta ka, makakwarta ra man gyapon ka. Samot taog na kay buhaton nga maayo, makakwarta ra gyapon ka. Hinamdom may pag-ayo mga kabarkada. Kung makakwarta ka pinaagi sa dautan nga buhat, dali ra kay mawala ng kwartaha. Unya masumbalikan pagyud ka ana times 3 or times 10. Kaya ang karma permanente na ginang nagsunod-sunod nimo. Sakit ra ba kining karma mga kabarkada? Ano man adto pagyud ka ig-on panahon nga ikaw sobra ka vulnerable, di man iginapagayo ingon anak mo tirada ang karma. Kung kanus ano tong low na gyud kay ka, pildi na gyud kay ka, didto pagyud musod ang karma mga kabarkada. Busa karon buntaga sa adlaw nga Martes, kamong tanan, I encourage you kung makasugat ka ni kag pagsuway sa kinabuhi, pa hunong sa kamakadiyon, hunong sa kadiyot lang, hunong hinugto kay pagayo and ask yourself, nganong naaman ko'y pagsuway ngayon ani? Nganong naaman ko'y mga challenges ngayon ani? Nganong naaman ko'y mga kanang kasinatian nga wa ko nakauyon ngayon ani? Una-una pag-ayo ug sabta pag-ayo nga pasin di ay tungod kay naa kay pangandoy. Pangandoy ra ba mga kabarkada before nimo na makabot na ang kini mga pagsuway sa matag karon ug unya. Hinamdom may ginapag-ayo. Bisa pa man gani sa katong mga ginagmay nga mga negosyante, naam na sila mga pagsuway. Mga dinagko samot, mga estudyante samot, mga ginikanan samot, mga estudyante naapoy mga pagsuway. Kitang tanan mga kabarkada nga nagginhawa pa karon nga dunay ambisyon ug dunay pangandoy ug dunay plano sa kinabuhi, dili mohunong ug dili mahurot ang mga pagsuway sa kinabuhi. Hinumdumi ginapagay mga kabarkada. Unsay buhaton? Kinahanglan haiton nimo ang imuhang kaalam, haiton nimo ang imong kasing-kasing, haiton nimo imong kaugalingon, tudloi ang imong kaugalingon nga ma-equip ka sa mga butang nga imong gikinahanglan along the way sa umaabot nga mga pagsuway sa kinabuhi. Kay para inigabot sa pagsuway sa kinabuhi mga kabarkada, naamay kasakitan pero at least prepared na ka. Bintaha ang permanenteng andam mga kabarkada. Kaysa sa inigabot sa pagsuway sa kinabuhi tungod sa imong gibutyag nga pangandoy, diha pa ka managang uwahin na ang tanan. Mao na madouble-sided ang tao sa sitwasyon nga murag mapalaman ka ba? Kay una sa tanan, wala man nimo andama ang imong kaugalingon sa mga pagsuway nga umaabot. Sa Jericho, saan ni pagpangandam nga wala man ta kibaso tong umaabot nga mga pagsuway? Basic mga kabarkada, sabta o unsa imong pangandoy, ila-ilaha ang imong mga pangandoy, unya tutuki pag-ayo og unsay presyo or bugti sa imong mahitabong pangandoy. Diha dapita makabantay ka og common sense nga makabantay ka nga mao din siya presyo sa umabot. What if mahitabo din ako? So kinahanglan andamon nako ang akong kaugalingon aning butanga kay para sa umabot nga panahon dili na kayo tantong sakit bisag sakit sa umabot nga panahon. Simple as that. Simple as sa Jericho, simple naman kaya nimo litokon kay wala pa man ka naka-experience ana, sure ka. Sure ka nga wala pa ko naka-experience ana or basin naka-experience ko ana mao nang nakasulti ko ninyo ingon ani. Ingon ana ang realidad sa kinabuhi mga kabarkada. Dali naman kay ka makasulti ana search kay dili man gud na mao imong sitwasyon. Sure ka? Are you sure? Naagian na nako tanan mga kabarkada. Kalisdanan, kapakyasan, kapindihan, kaparutan, 0-0 gyud. Naagian na nako tanan. Kauwaw, naagian na nako tanan mga kabarkada. Pero wa nagpasabot nga dili na ko makaagi pa ana. What I'm trying to say, kana sa imong kaugalingon nga kung naa kay mga pangandoy, naagri mga kasinatian nga mga pagsuway sa kinabuhi. Ayaw buhi sa imong pangandoy. Ay kani mga nahitabo nimong kasakitan, kaning paglutos nila nimo, lamas lamang na. So giprepara lang ka ana sa imuhang mga pangandoy. Malikon ako, kaning imong kasakitan nga na-experience ka lang kana kay pangandoy. O di ba ka sa umaabot pa nga mga kapildihan, nagkaparutan o kapakyasan, kana siyang mga butanga is giandam lang ka sa umaabot nimo nga pangandoy. Kung deserving ba ka or dili ba ka deserving sa imong pangandoy. Basic ka kay mga kabarkada.
balik ko na ko this morning before tamahin sa ato ang video, no? Kung naa kay pangandoy this 2026 nga mo grow ka, mo asenso ka, unya labaw sa tanan nga kanang ma-improve ka ba? Di man idyon. Naa gyunay kaakibat nga presyo, naa punay kaakibat nga challenges, naa punay kaakibat nga pagsulay. Hinumdumi gina pagayo mga kabarkada. To welcome 2026, first andama ang imong kaugalingon sa bisan unsang may tabo nimo this year. Magrasya man na o di ba mga pagsulay man na, andama ang imong kaugalingon. Kay samtang nagginhawa pa ka, ang mga grasya nga positibo posible kayo, o ang mga dili positibo nga grasya posible po kayo as long as nagginhawa pa ka this morning. God bless mga kabarkada, dalay ko na Diyos kanunay, to God be all the glory kanunay. Nakasalamat and good morning. Share this video kung nakasabot ka sa tuang bote pasabot this morning. Sergeant Rico here, may mutag.